simbahan. Amen. And sa akon, dako pod ang pagpasalamat ko sa Ginoo kay tungod wala na gid ko gipabayaan even nga do Wala ibiyaya. Hopeless. Nang may i-share lang ko about sa ako na life. Tapos sa tong Wednesday ay Friday ba to? Oo, Friday, kay may nag-invite sa akon na classmate ko nga mag kuan daw, may do something, may kuan sila sa church. So nagsabay lang ko din, may na na tun-an ako dito, may na-realize nga atong about sa atong daw binhi siya nga first is atong first nga gitamnan sa atong binhi is atong daay bato moto. Tapos second is atong ay una una atong dry nga soil, tapos second tong batuhon, kag atong damo sang hilamon. So na-realize ko kag atong ikapat is atong good soil nga atong sakto gid siya nga man. So na-realize ko nga daw amo to ang life ko that time nga wala pa sang may nag-abot nga hindi ma unexpected nga natabo sa ako nga kabuhi. So na-realize ko nga na-belong gali ko dito sa tatlo. Atong dry kag atong bato kag tong do hilamon siya. Ay, damo sang hilamon. So na-belong gali ko dito nga that time nga wala ko pa na wala pa nag-abot sa ako na tong ako nga sakit. So dito na-realize ko nga dito gali ko na belong sa tong tatlo nga tatlo ka Binhi. Binhi nga tong nagikuan kay Gitanom. Mahambal ko nga na-belong ko dito kay atong dati is oo nang gasimba ko, isa pud ko ka officer sa amo na church, but hindi hindi pure ang ako na heart, hindi pud ko faithful, damo pud ko pag kulang, lalo na sa parents ko. Na-realize ko pud kay though di ko mahambal nga di ko makuan nga nakita sang tao nga do ang akon nga pagtuo is okay na, perfecto na kay magita sang iban, pero sa akon nga di na heart, hindi pa gali ko siya perfecto. Damo pa gali sa pagkulang. Nagambal ko nga damo sa pagkulang kay tungod sa parents pa lang, hindi na sakto ang pag-treat ko sa ila, hindi na sakto ang pag like do ko bato ko sa ila. Tapos pati po sa ako na tanan-tanan do di ko makuan, lalo na pag ara ko sa simbahan, di ko pud ma-feel ang presence ni Lord. Do wala lang sa akong nang magsunod ako sa simbahan, tapos do wala lang, tapos magawas, wala pud may naintindihan. So amo to. So dito ko na-realize atong time nga nagkasakit ko, dito ko pud na kuan nga damo gali ko lang sa akon, hindi gali ko tuod nga nag-alagad sa Ginoo kay tungod hindi ko pud kilala kung sino si Lord. Wala ko pa siya na na kilala gid sang tuod-tuod na pagkakilala sa iya. So thankful gi punish sa akon ba kay tungod sa ako na ugali, sa ako na sa ibang tao do buot ko amo na, pero nang do kung sa kwan do plastic lang ganitong ginapakita ko ba. So amo to nang dito ko na-realize tanan sang nagkasakit ko nga hindi gali to tama ang ginahimo ko. Tapos damo gali sang kulang sa akon sa pag sa ako na faith ba, nang dali lang ko mag-give up ka though wala ko pagsalig sa Ginoo nga mag-ayo ako. Wala ko gi though wala ko gikuan sa iya. Tapos biskin di lang madalon nga di ko pud balan kung ano tong ginakuan sa akon. So amo to, kung kay kung may pagtuo ka, i ikuan mo sa iya ang ay i Do salig mo na lang sa iya tanan, pero kay do wala ka pagtuwa mo do go worry ka, tapos ara ka na sa sa sitwasyon na gusto mo na lang tapos ng kabuhi mo kay do abi mo wala na sang imposible, wala na sang miracle nga matabo. So thankful ko kay tungod ang pagpalangga sa Ginoo sa akon, even nga do hindi ko eh, do even nga kulang pagbalangga ko sa iya, kulang ko lang ginapakita ko sa iya, wala ko po ginahimo ang responsibility ko, but thankful ko kay tungod grabe po ang pagpalangga sa Ginoo sa akong kag balang ko nga ako po isa po ba, base isa po nga paggamiton niya. So grabe ang pagpasalamat kag kuan ko sa Ginoo kay tungod may gigamit siya nga mga tao nga agot ko pakita sa ako nga ara ang Ginoo, ipapil sa ako nga may Ginoo pa kag tungod sa pamilya sa espiritu sa kamatuoran, ari ko nga maga nga sometimes nga daw o gikuan ko hilingan ko nila, pero daw wala wala pa sa improvement pa. So may isa pod ka pagigamit sa Ginoo nga gikuan ko nga basi may ginatago pa daw ko nga pagkumot or something nga may ginatago sa heart. So na-realize ko nga basi may ara na gid. So ako to na nagtamo ko nga giluhodan sa Ginoo nga Lord, tanan-tanan gusto ko nga ang ako nga tagipusoon, gusto ko maging pure na. Gusto ko, tagaan mo lang ko sa chance, Lord. Tagaan mo lang ko sa chance. Tagaan mo ko sa chance nga mag-aayo ko kag gusto ko nga ang ihatag mo sa ako na chance nga mag-aayo ko. Gusto ko nga promise ay nang gusto ko nga ang ako nga kabuhi ipagamit ko po sa imo kay tungod kung wala ka di ko pabalaan kung maano ko. So gusto ko nga ang gihatag sa Ginoo sa ako nga chance, gusto ko po nga ipagamit ko sa iya maging as a servant niya nga maging maging nang Ning kali. Ako nga. Ako.